Ilagon ng Diyos ni matahong na usab ng kabuntagon, maayong adlaw kaninyong tanan akong mga hinimo igsuon sa Ginoo ug mga higala. Anon usab ang inyong ubos nga igsuon ang alagad sa Dios ang magwali o anon usab kita niining maanindot nga adlaw padayon kita nga magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pag tun-an na usab ang igsuon kini ang atong mabasa dinhi sulat sa Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 11 paingon sa 22. Ug ato kining paguluhan migsuon, unsa kalabaw pa niini ang mahimo sa dugo ni Kristo. Praise God. Akong pagbasahon migsuon, Hebrehanon 9, versikulo 11 paingon sa 22. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labang saserdote sa mga maayong butang nga nagpangabot nan latas sa labi pa kadako ug labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya siya tan-ong kabuhatan. Siya sa makausa ug sa wala na ipagsubli misulod sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug mga lating baka kundili sa iyang kaugalingong dugo nga ingon niya na nagkabot sa katubsanan nga dayon. Kay kun ang dugo sa mga kanding ug mga turong baka ug ang mga agyo sa bahing baka sa ikasablig na kini ngadto sa mga mahugang tawo, makapabalaan man gani alang sa pagputli sa unod. Unsa kalabaw pa gayud niini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa Espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. Busa siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pagkigsaad aron ang mga gipanagwag makadawat og gisaad nga panulundong dayon. Sanglit nahitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa unang pagkigsaad. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagkapamatud-an. Kay ang tugon mugahom lamang inig abot na sa kamatayon, sanglit dili man kini magpulos samtang buhi pa ang naghimo niini. Tungod niana, bisan pa ang nahuunang pagkigsaad, wala kauyoni nga gawas sa paggamit og dugo. Kay sa diha nga ang tanang balaod sa kasugoan gikapadayag na ni Moses ngadto sa tanang katawhan, siya mikuha sa dugo sa mga lating baka ug mga kanding ug sa mga tubig ug mapulang balhibo sa karnero ug sa isupo ug ang basahon ug ang tanang mga tawo gisabligan niya nga nag-ingon, kini mao ang dugo sa pagkigsaad nga gisugo sa Dios kaninyo. Ug sa samang paagi iyang gisabligan og dugo ang tabernakulo ug ang tanan galamiton sa pagsimba. Sa pagkatinuod, ubos sa kasugoan, hapit ang tanang butang pagahinluon og dugo. O gawas sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Dalagon ng Diyos migsuon siya mga pulong. Dini migsuon sa atong gibasa sa Hebrehanon 9. Kini migsuon naghisgot may tungod migsuon sa halad sa atong Ginoong Kristo nga mao ang iyang dugo nga igsuon. Hallelujah. Nga mato pa sa versikulo 14, unsa kalabaw pa gayud niini ang mahimo sa dugo ni Kristo. Praise God, hallelujah. Mo kini migsuon ang uluhan sa ato karon nga pagtulunan nga unsa kalabaw gayud ang nahimo migsuon sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Ug akong basahon pagbalik migsuon. Hallelujah. Versikulo 11.
Hebrehanon 9 bersikulo 11. Apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labang saserdote sa mga maayong butang nga nagpangabot nan latas sa labi pang dako ug labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya siyutan ong kabuhatan. Praise God, mo kini maigsoon. Ato pa sa pagtungha sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Ingon nga labawng saserdote siya maigsoon. Gitawag usab nga labawng saserdote maigsoon. Hallelujah. Usa siya ka labawng pari, diin maigsoon nagapangalagad maigsoon sa halaran dito sa langit sa espirituhanong pagpangalagad. Mato pa maigsoon, apan sa pagtungha na ni Kristo, ingon nga labang saserdote sa mga maayong butang na nagpangabot nan latas sa labi pa kadako labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya siyutan ong kabuhatan. So mato pa maigsoon, siya maigsoon pangalagad maigsoon mato pa latas sa labi pa kadako labi pang hingpit nga tabernakulo, no? Sa daang tugon maigsoon sa panahon sa mga katawan sa Israel diin si Moses maigsoon siya maigsoon himo maigsoon og tabernakulo, no? Nagahimo sila maigsoon og usa ka alampuanan diin maigsoon dito sa tabernakulo dito maigsoon magahimo og halad ang mga katawhan maigsoon pinaagi sa pagpangalagad sa mga saserdote maigsoon sa mga Levianhon diin maigsoon sila sa maong panahon sila ang giisip maigsoon nga mga pari o mga saserdote maigsoon sa Dios. Mato pa maigsoon nga dili hinimog kamot o sa ato pa dili iya siyutan ong kabuhatan. Ang atong Ginoong Kristo maigsoon sa iyang kahimtang usab dili sama maigsoon sa mga unang mga saserdote sa panahon pa sa katawan sa Israel panahon ni Moses nga diin sila maigsoon pangalagad sila maigsoon dito sa tabernakulo nga hinimo maigsoon sa kamot, material. Apan ang atong Ginoong Kristo maigsoon siya nagapangalagad maigsoon nga labang saserdote maigsoon diha sa espirituhanon nga paagi didto sa kalangitan maigsoon. Matupad dili sayutan ong kabuhatan, no? Dili maigsoon sama sa atong makita sa material, no? Sama sa panahon maigsoon ni Moses nga adunay ilang gihimong tabernakulo. Apan ang atong Ginoong Kristo matupa siya nagpangalagad maigsoon latas sa labi pa kadako kalabi pang hingpit nga tabernakulo. So labaw pa maigsoon matupa hingpit nga tabernakulo, hingpit nga alampuanan matupa dili hinimog kamot sa ato pa dili iya siyutan ong kabuhatan sa ato pa maigsoon espirituhanon maigsoon diya sa espirituhanon nga paagi. Bersikulo 12, siya sa makausa og sa wala nay pagsubli misulod sa balaang dapit nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo nga sa ingon niya na nagkab-ot sa katubsanan nga dayon. Ato pang isa ng atong Ginoong Kristo siya sa makausa, no? Kausa ra siya maigsoon. Matupag wala nay pagsubli misulod sa balaang dapit. So siya maigsoon misulod sa balaang dapit nga mao kini maigsoon ang giisip maigsoon matupad dinhi nga hingpit nga tabernakulo sa bersikulo 11, no? Nga matupad dili hinimo og kamot, no?
kundili nga espirituhanon. So kini ang balaang dapit dito sa langit mga igsoon. Nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga natimbaka kundi siyang kaugalingong dugo. So ang dala mga igsoon sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga siya mga igsoon ang labang saserdote sama mga igsoon sa kanhi nga siya mga igsoon ang tipo mga igsoon o kaparehas mga igsoon sa gihimo sa mga saserdote sa una dito mga igsoon sa katawan sa Israel, sa diin sila mga igsoon maghalad ngadto sa Dios pinaagi sa ilang mga halad sinunog sa paghatag nila mga igsoon og halad sa pagkigdait o halad diin paghimo nila panaad ngadto sa Dios o paghalad nila mga igsoon aron sa pagtabon sa ilang mga sala aron mapasaylong ilang mga sala magadala sila mga igsoon sa ilang mga halad didto mga igsoon sa saserdote sama mga igsoon sa baka o sa karnero o kanding mga igsoon. Diin mao kini mga igsoon ang ilang ginadala mga igsoon dito sa balong-balong o sa tabernakulo nga diin mga igsoon ato dito ang mga saserdote maghalad alang kanila mga igsoon sa ilang pagadad-on nga mga mananap nga ilang himuong halad ngadto sa Dios. Ug ang atong Ginoong Hesukristo usab mga igsoon mato pa siya nagdala mga igsoon dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga natimbaka kundi sa iyang kaugalingong dugo. So dili siya sama mga igsoon sa mga saserdote nga diin mga igsoon ang dugo sa mga mato pa baka ug mga kanding o mga karnero mga igsoon iyang ginadala didto mga igsoon sa halaran aron sa paghalad niini mga igsoon aron sa pagtabon sa sala sa mga katawhan aron sila mga igsoon mahinlo mga igsoon mapasaylo ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon mato pa siyang kaugalingon ang iya gyud nga kaugalingong dugo mga igsoon. Mato pa iyang kaugalingong dugo nga sa ingon niya na nagkabot sa katubsanan nga dayon. So pinaagi mga igsoon sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo mato pa diha mga igsoon makakabot sa katubsanan nga dayon. So diha lamang mga igsoon makabaton kita mga igsoon og katubsanan o kapasayloan mga igsoon nga dayon mga igsoon. Kapasayloan nga walay katapusan. So sa diha nga ang atong Ginoong Hesukristo naghalad siya mga igsoon sa iyang dugo sa diha mga igsoon nga siya nagpakamatay siya mga igsoon ang nahimo nga halad aron nga pagadawaton sa Dios mga igsoon ang iyang dugo aron nga makabaton og katubsanan kitang mga katawhan mga igsoon, makabaton kita og kapasayloan tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo siya man mga igsoon ang atong dakong saserdote nga mihalad sa iya gayong kaugalingong dugo aron nga matubos kita mga igsoon sa mao nga halad makadawat kita og kapasayloan gikan sa Dios sa atong mga kasalanan. Bersikulo 13. Kay kun ang dugo sa mga kanding ug sa mga turong baka ug ang mga agyo sa baying baka sa ikasablig na kini ngadto sa mga mahugang tao makapabalaan man gani alang sa pagputli sa unod. So mo kini mga igsoon mato pa ang mga dugo sa kanding sa mga turong baka mato pa di mga igsoon sa diha nga ikasablig kini mga igsoon ngadto sa mga mahugang tao makapabalaan man gani alang sa pagputli sa unod.
So mao kadto maigsoon ang magabalaan sa mga tao sa diha maigsoon nga ang dugo sa ilang halad nga kanding o baka maigsoon, karnero, mao kini maigsoon ang makapahimo nga balaan aron sa pagputli kanila, aron mawala ang ilang kahugawan, no, ang ilang kasalanan sa panahon maigsoon sa mga saserdote maigsoon dito sa ilang pagpangalagad sa tabernakulo uban sa mga katawhan sa Israel. Bersikulo 14. Unsa kalabaw pagayod niini ang mahimo sa dugo ni Kristo. Praise God, hallelujah. Unsa kalabaw pagayod maigsoon ang nahimo sa dugo sa atong Ginoong Jesu-Kristo nga pinaagi si Espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. So ang atong Ginoong Jesu-Kristo maigsoon siya maigsoon gyud ang mihalad matupas sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. Walay buling, no? Walay ikasaway maigsoon. Walay apan, no, ni unsa man nga pagkulang maigsoon. Walay buling o walay hugaw maigsoon. Hallelujah. Sa atong Ginoong Jesu-Kristo nga mihalad maigsoon siyang kaugalingon sa aron mato pa maigsoon sa paghinlo sa inyong kaisipan gikan sa patayng binuhatan aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. So aron sa paghinlo maigsoon mato pa sa atong kaisipan sa atong mga hunahuna mato pa gikan sa patayng binuhatan. So gikan sa mga patayng binuhatan o sa mga buhat nga daotan maigsoon. Ang patayng binuhatan mato pa mga buhat kini maigsoon nga dili maayo, no, mga buhat nga mga daotan, no, sama sa patay, no, sama sa mga butang nga mahugaw maigsoon. Ang patay nga mga binuhatan maigsoon sa tao. Ug mato pa aron mag-aalagad kamo sa Dios nga buhi. So pinaagi maigsoon sa dugo sa atong Ginoong Jesu-Kristo sa diha nga nagpakamatay siya maigsoon sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sama maigsoon sa halad sa unang testamento sa daang tugon maigsoon nga diin ang mga halad nga ginahalad maigsoon sa mga tao aron sila mapasaylo maigsoon sama sa mga kanding o baka o karnero maigsoon nga atong basa nga maigsoon nga kinahanglan na ang igahalad maigsoon ngadto sa Dios kinahanglan katong walay ikasaway, no, kinahanglan nga kato maigsoon ang walay makita maigsoon nga dili maayo. Ato pa sa Levitico maigsoon kinahanglan nga magahalad sila maigsoon nga halad nga walay kasaway. Atong basahon maigsoon sa mga Levitico 21. Levitico. Ang nagisgot maigsoon mo tungod sa mga halad Levitico 22 versikulo 21. Ug bisan kinsa nga magahalad og mga halad sa pagdait alang kang Jehova sa pagtuman sa kapanaad kung magahalad sa halad sa kinabubuton o gikan sa panon sa baka kung panon sa karnero kinahanglan na kanahingpit aron pagadawaton kinahanglan nga walay ikasaway. Kinahanglan maigsoon hingpit aron nga dawaton maigsoon sa Dios kinahanglan nga walay ikasaway. Levitico 22 versikulo 21. So balik ta maigsoon. Mo kini maigsoon nga ang atong Ginoong Jesu-Kristo sa samang paagi maigsoon mato pa siya naghalad siyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios maigsoon.
Mato pa aron sa paghindo sa inyong kaisipan gikan sa patayng binuhatan aron makaalagad kamo sa Dios nga buhi. Bersikulo 14, Hebreo 9:14. Bersikulo 15. Busa siya mao ang tigpatiwala tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaad aron ang gipanawag makadawat sa gisaad nga panulundong dayon. Ato pa maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo, siya maigsoon ang tigpataliwala maigsoon. Siya ang anaa maigsoon sa taliwala maigsoon sa Dios ug sa mga tao. Mato pa sa usa ka bag-ong pakigsaad, sa usa ka bag-ong tugon maigsoon, bag-ong testamento, bag-ong kasabutan, aron ang gipanagtawag makadawat sa gisaad nga panulundong dayon. Mato pa aron ang mga gipanagtawag, aron ang mga pinili sa Dios maigsoon, diin gipanagtawag sa Dios, mato pa makadawat sa gisaad nga panulundong dayon, makadawat maigsoon sa gisaad nga panulundon o mga bahandi maigsoon nga diin gisaad sa Dios maigsoon, mato pa panulundong dayon maigsoon. Hallelujah. Sanglit nahitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa kalapasan nga nahimo ilalom sa unang pakigsaad. Ato pa maigsoon, ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon, mao maigsoon ang nahimo maigsoon nga mahimong katubsanan, no, sa mga katawhan nga diin gipanagtawag sa Dios, no, pinaagi maigsoon sa mao nga halad sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang kamatayon, sa iyang pag-ula, sa iyang dugo maigsoon, ang gipanagtawag maigsoon nakadawat maigsoon sa gisaad nga panulundong dayon. So mao kini maigsoon ang paagi diin nga makadawat maigsoon ang mga tinawag sa Dios, mga pinili sa Dios nga katawhan sa panulundon nga dayon maigsoon. Hallelujah. Ang kinabuhing dayon, no, nga atong nabatunan diya sa Ginoo. Sanglit nahitabo man ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa unang pakigsaad. So ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon, ato pa diya maigsoon, siya maoy nagatubos sa tanan nga kalapasan nga nahimo maigsoon ilalom sa naunang pakigsaad. So sa atong mabasa sa bersikulo 15, nagisgot ang duha maigsoon. Ato pa adunay bag-ong pakigsaad ug adunay unang pakigsaad. So sa ato pa maigsoon kini ang nagisgot may tungod sa daan ug sa bag-o nga kasabutan maigsoon. Nga mato pa ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang nagpataliwala maigsoon sa bag-ong pakigsaad. Diha siya maigsoon sa bag-ong pakigsaad na nagabarog. Diha siya maigsoon nagpakita maigsoon. Hallelujah, ang atong Ginoong Hesukristo sa Bagong Testamento nga diin maigsoon nga diha siya maigsoon nagpakamatay. Ang mao nga kamatayon, ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo diha sa bag-ong tugon, nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa naunang pakigsaad. So ang atong mga kalapasan maigsoon, kitang tanang mga katawhan maigsoon, kung sa daang tugon maigsoon ang atong mga kalapasan, kini mapasaylo sa diha maigsoon nga magahimo og mga halad didto maigsoon sa tabernakulo, pinaagi sa mga saserdote nga sa ilang panahon, sa panahon pa ni Moses, pinaagi sa mga halad sa mga mananap, sama sa mga kanding o baka o karnero maigsoon, nga diin ang dugo nini mao maigsoon ang mahimo nga pagtabon sa sala
ang atong Ginoong Kristo labaw pa maigsoon ang iyang nahimo sa iyang dugo maigsoon mato pa nagahinlo maigsoon sa atong mga kaisipan mato pa sa gikan sa patayng binuhatan sa tanan maigsoon nga mga buhat sa kasalanan tanan kapakyasan maigsoon sa mga katawhan maigsoon ang dugo sa atong Ginoong Kristo mao'y nagahinlo ug mato pa kini maigsoon mato pa sa makausara no sa bersikulo 12 wala nay pagsubli mato pa maigsoon nga nagdala dili sa dugo sa mga kanding ug sa mga lating baka kundi sa iyang kaugalingong dugo. So makausar lang maigsoon naghalad ang atong Ginoong Kristo maigsoon sa iyang kaugalingong dugo aron kita maigsoon makabaton og katubsanan no kapasayloan maigsoon. Hallelujah. Pinaagi sa maong iyang halad nga maong iyang kaugalingong dugo maigsoon. Sa diha nga ang atong Ginoong Kristo nagpakamatay maigsoon sa iyang kaugalingon. Versikulo 26. Kaya matupad din maigsoon kay kun mao pa gikinahanglan unta nga magasubli-subli siya sa pag-antos sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Apan ingon sa karon sa makausara og sa wala nay pagsubli-subli siya mitungha sa katapusan sa kapanahonan aron sa pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad niya sa pagpakamatay sa iyang kaugalingon. So mato pa maigsoon ang atong Ginoong Kristo siya. So wala nay pagsubli makausara maigsoon. Mato pa siya mitungha mato pa dinhi maigsoon sa diha sa bag-ong kasabutan aron nga ang usa ka kamatayon nga nagatubos kanila gikan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa naunang pakigsaad. So sa daang tugon maigsoon nga diin wala mahingpit maigsoon sa mga halad nga ginahimo maigsoon sa mga katawhan pinaagi sa mga saserdote. Ang atong Ginoong Kristo ingon nga labawong saserdote maigsoon siya sa atong panahon. Mato pa sa bag-ong kasabutan, sa bag-ong pagkigsaad, siya naghimo maigsoon sa paghalad ug pinaagi siyang kamatayon maigsoon mao'y nakatubos kanato maigsoon gikan sa atong mga kalapasan, gikan sa atong mga kasalanan. Mato pa nga nahimo ilalom sa naunang pakigsaad. Versikulo 16, kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagapamatud-an. So kung adunay tugon, adunay testamento maigsoon, kung aduna may kasabutan, mato pa kinahanglan nga ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagapamatud-an. So ayha kini maigsoon mapamatud-an kung mamatay na maigsoon ang magahimo og usa ka tugon. Versikulo 17, kay ang tugon mugahom lamang inigabot na sa kamatayon sanglit dili man kini magpulos samtang buhi pa ang naghimo niini. So mao kini maigsoon ang paagi no sa testamento. Kinahanglan maigsoon kung adunay testamento nga gibuhat maigsoon. Kay diin gani adunay tugon ang kamatayon sa naghimo niini kinahanglan pagapamatud-an. Ug mao kini maigsoon ang gihimo sa atong Ginoong Kristo. Diya maigsoon sa Bagong Testamento nga ang mao maigsoon nga tugon nga niabot maigsoon ang paggahom ni maigsoon sa diha nga ang atong Ginoong Kristo namatay siya maigsoon. Hallelujah. Nga pinaagi maigsoon sa maong kamatayon maigsoon. Diya sa bagong tugon maigsoon kita nakadawat maigsoon. Hallelujah. Sa atong katubsanan maigsoon. Hallelujah. Tungod maigsoon sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Ug diha kanan ato maigsoon makita sa bagong tugon maigsoon. Hallelujah.
sa atong Biblia atong mabasa maigsoon diha sa Bagong Testamento, sa Bagong Tugon, diha maigsoon ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Diin siya maigsoon nagpakatao og siya maigsoon nagpakamatay aron kita makadawat sa katubsanan maigsoon sa atong mga sala. Mapasaylo ang atong mga sala. Siya ang nahimo nga halad maigsoon nga halad ngadto sa Dios maigsoon matupahalad nga walay ikasaway maigsoon. Dinhi maigsoon balik ta maigsoon sa bersikulo 17 kay ang tugon mugahom lamang inig abot sa kamatayon sanglit dili man kini magpulos samtang buhi pa ang naghimo nini. So sama sa usa ka testamento nga pagabuhaton maigsoon mato pa ang tugon mugahom lamang inig abot na sa kamatayon. So ang aya lamang maigsoon dawat maigsoon nga ang mao nga tugon mahimo nga mugahom sadya nga ang naghimo nini maigsoon mamatay na maigsoon. Sama sa usa ka tawo maigsoon nga aduna siya pagabuhaton nga testamento alang sa iyang banay sama sa usa ka amahan nga magahimong testamento alang sa iyang mga anak maigsoon. Ang mao nga testamento maigsoon aya lamang maigsoon kana mugahom sa diha nga mamatay na ang usa ka amahan nga naghimo sa maong testamento. Samtang nga buhi pa siya maigsoon ang mao nga testamento magpabilin sa gihapon maigsoon nga dili pa wala pay gahom niini maigsoon. Tungod kay aya pa man kini mapamatud-an sa diha nga moabot na maigsoon ang kamatayon sa nagpahimo nini. So mao usab maigsoon ang testamento maigsoon sa Bagong Tugon nga ang gahom sa Dios maigsoon sa pagtubos sa pagluwas sa iyang mga katawhan pinaagi maigsoon sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Nga kinahanglan siya mamatay una maigsoon aron mapasaylo kita maigsoon sa atong mga kalapasan. Kung napasaylo kita pinaagi sa iyang dugo maigsoon ingon nga halad maigsoon sa Dios maigsoon. Hallelujah. Aron kita maka dawat maigsoon ug kapasayloan makakab-ot sa katubsanan nga dayon pinaagi maigsoon sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Bersikulo 18 palayon ta tungod niana bisan pa ang naunang pagkigsaad wala kauyo ni nga gawas sa paggamit og dugo. So mato pa maigsoon ang unang pagkigsaad, ang unang tugon maigsoon, ang unang testamento mato pa wala kauyo ni nga gawas sa paggamit og dugo. So sa daang tugon maigsoon mo lamang gyud maigsoon nga ginagamit gyud maigsoon ang dugo aron sa pagtabon sa sala sa mga katawhan. Mao nga nagahimo sila maigsoon og mga halad sama sa paghalad og baka o karnero o kanding maigsoon. O adunay paghalad usab nila sama sa mga kuyabog sa mga tukmo. Diin maigsoon nga pinaagi niini maigsoon sila makaduol sa Dios pinaagi sa mao nga mga halad maigsoon. Halad sa pagkigdait nga diin gihimo nga halad nga sinunog aron nga mapasaylo sila maigsoon mahinluan sila sa ilang mga kalapasan sa ilang mga sala. Bersikulo 19 kaysa diha nga ang tanang balaod sa kasugoan gikapahayag na ni Moses ngadto sa tanang katawhan siya mikuha sa dugo sa nating baka ug mga kanding ug sa tubig ug sa mapulang balhibo sa karnero ug sa isupo ug ang basahon ug ang tanang mga tawo gisabligan niya
So mo kini migsuon ang gihimo migsuon ni Moses matupa. Kasi diha nga ang tanang balaod sa kasuguan gikapadayag na ni Moses ngadto sa tanang katawhan siya mikuha sa dugo sa nating baka ug mga kanding. So mo kini migsuon ang gihimo ni Moses migsuon. Matupa diha sa tanang balaod sa kasuguan si Moses migsuon matupa siya mikuha migsuon sa dugo sa mga nating baka ug mga nating kanding. Matupa og sa tubig ug sa mapulang balhibo sa karnero ug sa isupo ug ang basahon ug ang tanang mga tawo gisabligan niya. So iyang gisabligan ang mga katawhan migsuon aron nga sila migsuon mahinlo migsuon mahinluan sila migsuon. Sila migsuon mahimo nga pagadawaton sa Dios migsuon. Sa diya nga sila kasabligan migsuon niadtong dugo migsuon. Hallelujah. Nga diin mao'y ingon nga halad. Bersikulo 20 nga nag-ingon kini mao ang dugo sa pakigsaad nga gisugo sa Dios kaninyo. Hallelujah. Madto pa migsuon ang dugo migsuon sa pakigsaad nga matupag gisugo sa Dios sa mga katawhan. Bersikulo 21 ug sa samang paagi iyang gisabligan og dugo ang tabernakulo ug ang tanang galamiton sa pagsimba. Iyang gisabligan og dugo migsuon ang mga katawhan ug mao usab migsuon sa bersikulo 21 mao gyapon iyang ginhimo iya usab gisabligan og dugo ang tabernakulo ug ang tanang galamiton sa pagsimba. So dito usab migsuon sa tabernakulo dito sulod sa tabernakulo gikasabligan usab kini migsuon og dugo migsuon. Hallelujah. Diin dito migsuon ang presensya sa Dios ug makita sa Dios migsuon ang mao nga mga halad sa mga katawhan migsuon. Hallelujah. Ug ang mao nga dugo migsuon nga mao'y magahimo kanila migsuon nga makahinlo o makatabon sa ilang mga sala. Ug sa diha usab mangisuon nga ang mga halad nga mga sinunog migsuon may mahimo nga kahumot ngadto migsuon sa Dios migsuon. Hallelujah. Sa daang tugon migsuon. Sa bersikulo 22 katapusan sa pagkatinud ubos kasuguan hapit ang tanang butang pagahinloon og dugo ug gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. Praise God. Matupa sa pagkatinuod ubos sa kasuguan matupa ilalom sa kasuguan migsuon sa daang tugon migsuon sa kasuguan sa Dios matupa hapit ang tanang butang pagahinloon og dugo. So ang tanang mga butang halos migsuon tanang butang pagahinloon migsuon og dugo, no? Ano man isgutan din migsuon hapit ang tanang butang tungod kay sa daang tugon migsuon atong mabasa adiin ang mga katawhan migsuon sa diha nga makahimo sila og mga kalapasan magahimo sila migsuon sa pagdala og halad. Ang uban magadala og halad nga karnero, ang uban kanding ug ang uban migsuon nga walay kaya ang ila lamang mahimo migsuon magdala sila migsuon og mga kuyabog sa tukmo, no? Ug kung dili pa gid nila kaya migsuon magadala sila migsuon og mga harina, no? Aron sa paghalad niini migsuon aron sa pagtabon sa sala migsuon ug ila kining pagadad-on ngadto migsuon sa saserdote nga mao'y magahalad niini migsuon dito sa tabernakulo. So busa dinhi migsuon sa bersikulo 22 matupahapit sa tanang butang pagahinloon og dugo. So wala igna migsuon nga ang tanan gayud, no? Kung dili hapit lamang migsuon. So dili tanan, no? Kung dili nga nagisgot lamang migsuon. Ug kini migsuon, hallelujah. Sa bersikulo 22 ug gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong
pasaylo sa sala. Ug sa kinatibuk-an may gisuon, ang tanan gyud may gisuon halos may gisuon mato pa ang tanan butang sa kasuguan may gisuon pagahinluan og dugo o gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pagpasaylo sa mga sala. So ang tanang butang may gisuon mahinluan may gisuon pinaagi sa dugo. Ang tanan mga paglapas nga nangahimo sa katawhan sila ang tugon may gisuon. Ug mato pa og gawas sa pag-ula og dugo walay mahimong pagpasaylo og sala. Usa nga sa bagong tugon may gisuon ang atong Ginoong Kristo siya na gid may gisuon ang nag-ula sa iyang dugo. Kay mato pa kay kung walay pag-ula sa dugo walay mahimong pagpasaylo og mga sala. Aron nga ang tanan mga sala sa katawhan may gisuon sa tanan mga tinawag sa Dios, sa tanan iyang mga pinili, sa tanan iyang pagaluwason may gisuon makabaton og kaluwasan, kapasayloan sa mga sala, mao nga giula sa atong Ginoong Kristo ang iyang dugo may gisuon. Hallelujah. Praise God. Ato pa sa paghalad niya may gisuon sa pagpakamatay siyang kaugalingon. Versikulo 26. Hallelujah. Umato pa makausara no? Ang atong Ginoong Kristo. Ato pa sa versikulo 28, Hebrano 9:28, mo manusab si Kristo tapos makahalad sa makausara aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. Motunga sa ikaduha dili labot sa sala kundi sa pagluwas sinuon kanila nga matinghaon gyud nga nagapaabot kaniya. Mato pa magisuon. Mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausara aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. So ang gihimo sa atong Ginoong Kristo magisuon. Mato pa tapos siya makahalad makausa. Usa ra kahalad magisuon sa tanang katawhan magisuon. Aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao. So tanan mga tao may gisuon na iyang mga tinawag o mga pinili o iyang mga pagalawason may gisuon ang mao nga halad may gisuon iyang gihimo mato pa makausara aron nga makuha ang tanang sala may gisuon sa mga katawhan nga iyang mga luwas. Praise God. Hallelujah. Mao kini may gisuon ang gihimo sa atong Ginoong Kristo. Mabasa sa kini may gisuon sa pinadayag atong basahon may gisuon sa pinadayag 1 versikulo 5 unsa ang gisulti dinhi may gisuon. Pinadayag 1 versikulo 5. O gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Praise God. Unsa kuno may gisuon? Gikan kang Hesukristo mato pa ang kasaligan nga saksi. Nga kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Hallelujah. Mato pa siya ang panganay sa nangamatay ug ang punuan sa mga hari. Siya may gisuon ang magulang, siya ang una may gisuon gyud sa nangamatay ug nabanhaw may gisuon ang atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Ato pa kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo may gisuon. Hallelujah. So diha lamang sa atong Ginoong Kristo may gisuon kita nakabaton sa kapasiluan sa atong mga sala. Diya lamang nahinlo ang atong mga kasalanan pinaagi sa iyang dugo may gisuon. Nagtangtang kanato may gisuon sa atong mga sala ang dugo sa atong Ginoong Kristo. Basta diya lamang kita may gisuon musalig kaniya may gisuon. Diya lamang kita motuo mudangup may gisuon, muduol may gisuon sa atong Ginoong Kristo. Kasi lamang may gisuon ang nag-ula may gisuon sa iyang dugo aron kita may gisuon matubos, aron kita mapasaylo, aron matangtang ang atong mga sala may gisuon. Hallelujah. Pinaagi sa iyang kamatayon may gisuon. Busa sa atong panahon karon may gisuon, mao kini ang atong gikinahanglan
masabtan maigsoon. Hallelujah. Nga ang atong kaluwasan diha lamang nato maigsoon mabatunan sa atong Ginoong Hesukristo. Wala nay lain maigsoon. Dili ang relihiyon, dili ang simbahan maigsoon maoy nagpakamatay aron sa pagtubos kanato. Dili ang simbahan maigsoon ang adunay dugo nga giula aron kita maigsoon mapasaylo ang atong mga sala. Dili ang relihiyon maigsoon mao ang nagtangtang sa atong mga sala maigsoon. Ang atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi siyang dugo maigsoon. Siya nagtangtang sa atong mga sala. Diya napasaylo kita maigsoon kaniya sa paghalad sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang lawas maigsoon. Mato pa halad nga walay buling maigsoon, walay ikasaway. Halad ngadto sa Dios maigsoon aron kita pagadawatan sa Dios. Aron kita mahinluan maigsoon sa atong mga kasalanan. Sa matod pa sa pulong sa Dios sa buhat wala na ilain pangangalan ang gihatag dinhi sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita maigsoon. Ang ngalan maigsoon sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kay ang atong Ginoong Hesus, ang atong Ginoong Hesukristo, siya maigsoon ang nagpakamatay sa krus aron matubos kita maigsoon sa di ang agiula niya ang iyang dugo maigsoon aron matubos kita sa atong mga sala. Buhat 4 11 paingon sa 12. Mati pa din maigsoon. Kining maong Hesus nga mao ang batong gisalikoy ninyo nga mga magtutukod apan nahimo Hinoong uluhan sa pamagang. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. So mo lamang maigsoon ang ngalan sa atong Ginoong Hesus maigsoon. Siya lamang maigsoon ang makahatag kanato og kaluwasan maigsoon. Hallelujah. Siya lamang ang nagluwas kanato, nagtubos kanato maigsoon sa atong mga kasalanan. Pinaagi siyang dugo nga iyang giula maigsoon. Kita maigsoon napasaylo, kita nahinlo maigsoon sa atong mga kalapasan, sa atong kasalanan. Kita napasaylo maigsoon. Usa nga gikinahanglan nga siya lamang maigsoon ang atong tuuhan. Siya lamang ang atong dawaton maigsoon. Siya lamang ang atong ilhon nga bugtong tinuod ni Dios ang atong Ginoong Hesukristo ug mangluluwas. Wala na ilain maigsoon. Wala laing paagi maigsoon nga kita maluwas. Gawas lamang maigsoon sa atong pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo nga siya maigsoon ang nagpakamatay kanato, nagtubos kanato pinaagi sa iyang pag-ula sa iyang dugo maigsoon. Sa pagpakamatay niya maigsoon alang sa tanang mga katawhan maigsoon. Dito maigsoon sa krus. Hallelujah. Usa nga kinahanglan ang iyang ngalan ato pa wala na ilaing ngalan pa lagi kahatag nga niini pinaagi niini maluwas kita maigsoon ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Usa nga kinahanglan atong tuuhan sa maigsoon pinaagi sa atong pagdawat kaniya diya sa atong pagtuo pagpabautismo siya ngalan. Buhat 2:38 busa pagnusul kamo og pagbautismo kamo matagos sa kanus sa ngalan ni Kristo alang sa kapasaluan sinong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Gikinahanglan nato maigsoon ang ngalan sa atong Ginoong Kristo ug ato kining madawat maigsoon sa diha nga atong dawaton siya pinaagi sa bautismo maigsoon. Hallelujah. Aron nga mapasaylo sa atong mga sala maigsoon. Hallelujah. Ang iya lamang ngalan maigsoon. Ang atong lamang Ginoong Kristo ang nagpakamatay alang kanato maigsoon. Busa ato siyang dawaton maigsoon. Hallelujah. Nga diin ang katubsanan maigsoon, ang kapasayloan maigsoon, pinaagi maigsoon sa iyang dugo. Ma-apply lamang nato maigsoon dinhi kanato sa diya nga atong dawaton iyang ngalan maigsoon. Sa diyang mudawat kita maigsoon sa bautismo sa iyang ngalan maigsoon. Hallelujah. Ang ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kamato pa mapasaylo ang atong mga sala, pinaagi sa iyang ngalan, buhat 2:38. Alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ug pagkahuman ni maigsoon madawat usab nato
ang gasa nga Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maigsoon sa atong Ginoong Jesu-Kristo ato usab kining madawat sa diha nga mapasaylo ang atong mga sala, sa diha modawat kita sa bautismo sa iyang ngalan nga diin maigsoon mao kana ang paagi maigsoon nga ang dugo sa atong Ginoong Jesu-Kristo maigsoon mai-apply atong madawat maigsoon sama sa panahon ni Moses maigsoon sa diha nga ang mga katawan sa Israel gipahigawas sila maigsoon, nanggawas sila maigsoon gikan sa pagkaulipon nila sa Ehipto maigsoon. Sa diha nga gipatay maigsoon ang karnero sa Pasko maigsoon. Nga diin ang dugo sa karnero maigsoon gipahid maigsoon sa balabag sa haligi sa pultahan. Nga sa diha nga ang anghel sa kamatayon naghimo maigsoon sa pagpamatay sa tanang panganay, tanan nga mga magulang nga anak nga lalaki sa taga Ehipto maigsoon. Sa diha maigsoon moagi siya maigsoon sa mga tagsa kabalay o tagsa kabalong-balong maigsoon. Kinahanglan nga sa iyang pag-agi makita niya maigsoon ang dugo sa karnero nga gipatay maigsoon, ang karnero sa Pasko. Ug sa diha nga moagi maigsoon ang anghel sa kamatayon nga makita niya maigsoon ang maong dugo nga gipahid maigsoon diha sa balabag sa haligi maigsoon sa pultahan. Mulabay lamang sa maigsoon. Hallelujah. Kato maigsoon nagasimbolo maigsoon sa dugo sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Hallelujah. Nga sa matag usa kanato maigsoon nga mudawat maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Sa diha maigsoon nga magpabautismo kita sa ngalan ato siyang dawaton maigsoon sa atong mga kasing-kasing. Sa diha nga maghinulsol kita. Mangayo kitag pasaylo sa Ginoo maigsoon. Isugid nato ang atong mga kalapasan, atong mga kasalanan. Pinaagi siyang ngalan dawaton nato ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Mo kini maigsoon sama ni ana maigsoon nga gipahid ang dugo maigsoon dito sa balabag sa haligi maigsoon sa pultahan sa mga balong-balong sa mga taga-Israel nga diin maigsoon ang anghel sa kamatayon inig kakita maigsoon sa mao nga dugo nga gipahid maigsoon sa balabag sa haligi maigsoon sa pultahan sa balong-balong mulabay siya maigsoon. Mao man usab maigsoon, hallelujah. Ang dugo maigsoon sa atong Ginoong Jesu-Kristo, siya maigsoon ang timailhan nga kini maigsoon ania na kanato sa diha maigsoon nga atong gidawat ang iyang ngalan maigsoon diha sa bautismo maigsoon, hallelujah. Og sa diha nga atong madawat maigsoon ang kapasaluan sa atong mga sala, madawat usab nato maigsoon ang gasa nga Espiritu Santo. Diin ang Dios maigsoon, ang Espiritu Santo sa Dios, ang Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesu-Kristo magapuyo diha sa sulod nato maigsoon. Sama maigsoon sa mga katawan sa Israel nga sa diha nga makita maigsoon ang mao nga gipahid nga dugo sa karnero maigsoon dito sa balabag sa haligi sa pultahan sa balong-balong. Nagpasabot maigsoon nga ang anaa sa sulod maigsoon nakadawat na sa katubsanan maigsoon. Hallelujah. Mga katawhan maigsoon nga mga linuwas, mga katawhan maigsoon ang mga tinubos, mga katawhan nga nakabaton sa kagawasan maigsoon. Og sa human niadto maigsoon, hallelujah, ang mga katawhan sa Israel maigsoon sa diha nga ilang gihimo maigsoon ang pag-ihaw maigsoon sa karnero sa Pasko, nanggula sila maigsoon gikan sa Ehipto maigsoon. Hallelujah. Nanggula sila sa pagdawat maigsoon sa kagawasan gikan sa ilang kaulupnan sa ilang mga sala. Mayon man usab maigsoon sa diha nga kita maigsoon
mudawat maigsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mao kana maigsoon ang atong paghatag kanato maigsoon og kagawasan maigsoon gikan sa atong kaulipngan maigsoon sa sala nga naghulagwa sa Ehipto. Hallelujah. Og nabatulan nato kana maigsoon pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo maigsoon nga giula alang kanato maigsoon aron makabaton kita og katubsanan kapasayloan sa atong mga sala. Busa sa diha nga atong dawaton maigsoon ang ngalan sa atong Ginoong Kristo diya sa bautismo maigsoon. Hallelujah. Uban sa paghinulsol madawat usab nato maigsoon ang gasa ng Espiritu Santo. Ang atong Ginoong Kristo mupuyo maigsoon tagsa-tagsa kanato sa atong mga kasing-kasing ug siya maigsoon mao'y magadumala sa atong kinabuhi. Hallelujah. Samtang maigsoon magapadayon kita maigsoon sa atong pagpangalagad, magapadayon kita sa atong panaw diya sa atong pagtuo, pagsalig sa Dios nga magapaabot kita maigsoon siyang pagbalik. Nalagyan ng Diyos maigsoon siyang mga pulong na tumatag usa na panalanginan karon sa mga pulong sa Dios nga atong ginatunan, ang atong tunan karon nga atong nabasa dinhi maigsoon sa Hebrehanon 9 gikan maigsoon sa bersikulo 11 paingon sa 22. Ang naguluhan maigsoon kung unsa ang nahimo maigsoon sa dugo sa atong Ginoong Kristo. Hebrehanon 9 bersikulo 14, unsa kalabaw pagayud niini ang mahimo sa dugo ni Kristo. Praise God, hallelujah. Nalagyon ang Diyos maigsoon siya mga pulong na tumatagos sa maigsoon na panalanginan sa pulong si Diyos. O padayon kita maigsoon magatuon siya mga pulong kay pinaagi niini maigsoon. Ang Diyos maghahatag kanatog dugang kaalam kay balong espirituhanon. O ang Diyos usab gahatag kanatog dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo. Samtang magapadayon kita sa pagpangalagad o magapadayon kita sa pagpangalagad kaniya sa pagpaabot usab sa iyang pagbalik. Dalagan ang Diyos magapanayon kanatong tanan ug daghang salamat.